Mayong Mudto Philippines, may Mudto World, may Mudto Universe. Ano na punta mga higala, nilingatong tulumanon sa kahanginan, C&A Catechesis on Air. O ako lang gihapon, kini mga higala, inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 11 na kini mga higala, diining bulan sa Marso tuig 2025. Ala, no? Padayon na tamang higala sa ato nga mga bulong hato ni ining kamuntuhon. Amoy, no? Ato dahil nga timbayaon usab og maayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ug ingamon usab ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Kumusta na mga brothers and sisters? Mga pare mo na mga brothers and sisters, mga brothers sa diay, no? Kumusta na ato ang mga kaparian, no? Kumusta na mga brothers, no? Dili ra sisters, no? Ang ato po na mga kamadrihan, kumusta na mga sisters? Kana, no? Marag igo-igo na siya. Nahala, no? Mayang mudto na kanatong tanan ato diay nga timbayaon ug mayang mudto usab si Father Gitgano, no? Si Father Gitgano nga padayon usab sa iya nga pagpangalagad karon daing Sabado higala, no? Si Father Gitgano pizza DC sa man adlaw higala pizza 15, no? Pizza 15 mga higala niining bulan usab sa niining bulan sa Marso. Ayan, no? So kuan kanag niining bulan sa Marso nang mapahigayon ginusab kita sa ato nga mga kalihukan, no? Unya si Father Gitgano lagi, no? Si Father Darwin Gitgano mobisita diri sa Dumaguete sa Masiyas Sports Complex, no? Mukuyog sila, no? Aron nga matud palagi mo kuan mo saksi, no? Sa pagbisita usab ni Father Darwin Gitgano. Ayan, no? Hala, no, may ngudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa pangluwas. Okay, ari kita mga gala sa tuag CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamuntuhon. Kung nakailamo ni Father Bernardo Blanco mga higala, mao kini siyang paria kaniadto nga gikidnap dito sa Basilan, no? Si Father Bernardo Blanco, no? Gikidnap kini siya sa mga Abu Sayyaf, no? Unya namatay kini siya bag-uhay pa lang, dili sa pagkakagibuhian magito siya mahigala, nakabuhi magito no si Father Blanco, usa ka Claretian priest. Unya matud pa na nakuan kini, nabugtuan kini siyang gininhawa niadtong nakalabay nga adlaw, no? O gingon usab sa mga maalauna ang alauna dos ang takna sa kabuntagon kini si Father Bernardo Blanco. Ayan, no? No, muna nga nanawagan karon ang mga kaubanan sa Claretian Congregation ug dugang mga pagampo. Si Father Blanco manghigala nakaserbisyo diri sa Pilipinas ug bali 32 ka tuig. Katsila kini siya manghigala, no? Usa ka matud pa Katsila nga pare. Balita mga higala gikan sa Vatican, aton talahorong Santo Papa mapasalamaton sa mga doktor nga nagatiman kaniya. Matud pa niya, Pope thanks doctors for care, calls for miracle of tenderness. In his text prepared for the Angelus on Sunday, Pope Francis invites everyone to care for those who are ill and prayers for the many people suffering due to violent conflicts, no? So makini ang panawagan usab sa talahorong Santo Papa as he recovers from bilateral pneumonia at Rome's Carmeli Hospital. Pope Francis released the text prepared for the Sunday Angelus prayer, which was published by the Holy See Press Office. So
mapasalamaton kayong dako manghigala nga atong talahorong Santo Papa sa mga pagampo o nagpapasalamaton usab siya sa mga doktor o mga nurses nga nagatiman kaniya sa Carmeli Hospital dito sa Roma. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niini kabuntuhon ug arita mga higala sa atuang kining gitawag natong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon bisag uway nang utana. si San Constantino. Actually dili na katong naay Constantine nga kuan lahi ni siya no. King of Cornwall, married to a princess. Upon the death of his wife, he ceded his throne to his son and become a monk and ordained priest. Nagmission siya sa Scotland and become an abbot. On his journey, he was attacked by pirates and died. No, kaluoy po rin taon. Si San Constantino. So, karong adlaw mga higala, atong gihinumduman o atong gipangayuan sa mga pagampo ang usa ka hari nga nahimong usa ka pari o nahimong usa ka misyonero. O siya mao si San Constantino. Nahala no, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Abi no arita mga higala sa ato ang mga buhatonon niini kabuntuhan. Ari na ta mga higala sa ato ang mga katikisem. Manaman ta sa ato ang kining Saint of the Day. Kumana punta sa ato ang rin nata sa mga pangutana man lang higala no. How many kini mga lisod-lisod nga mga pangutana no? Aron pod nga medyo pod mahatag-hatagan pod tag katinawan no. Ari tag mga matud pa why do jara higala kay may kaduol na pong Holy Week. Why do Catholics procession the cross during Holy Week? Okay no. I know we procession the cross during Holy Week in order to show our devotion on the passion of Christ. We reflect on the way of Jesus' sufferings and death. It is an spiritual pilgrimage to the principal scenes of the salvific passion of the Lord, aided by the artistic representation of those scenes, done inside or outside the church. Ayan, no? Okay, no? Tumisayon, ha? Ganun man yun nga ito giprosesyon ang krus panahon sa kanang Semana Santa. Of course, usa kini kapaagi aron pagpadayag sa atong debosyon sa pagpasakit ni Kristo didto sa cross, no? Sa mga pagpasakit ni Kristo. Gipamalandungan nato ang matud pa dalan nga diin nag-antos ang atong Ginoong Jesucristo. We reflect on the way of Jesus suffering, no? Atong gipamalandungan ang mga paagi sa pagsakripisyo sa atong Ginoo ug sa iyang kamatayon. Usa kini ka espirituhanong panaw. It is an spiritual pilgrimage to the principal scenes of the salvific passion of the Lord. Usa kini ka paagi nga diin atong gipamalandungan ang pagpasakit sa atong Ginoong Jesucristo. Usa kini ka paagi sa usa ka espirituhanong panaw ngadto sa pinaka eksena sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. In other words, it is a spiritual pilgrimage to the principal scenes of the salvific passion of the Lord, aided by the artistic representation of those scenes. Yung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, Kapitulo 1, versikulo 18, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." And sa Galatians chapter 6, verse 14, "May I never boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, through which the world has been crucified to me and I to the Lord."
Sa mubong pagkasulti mga higala, atong giprosesyon ang Santos nga Cruz during sa Holy Week aron pagpakita sa atong pagdebosyon usab sa pagpasakit ni Kristo. No? Atong gipamalandungan ang iyahang pagsakripisyo ug kamatayon. Unya ang pagprosesyon nato sa Cross de Cristo usa-usab kapaagi sa espirituhanong panaw ngadto sa makaluwas nga pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa gihulagway diha sa nagkalain-laing mga eksena. No, muna nga kung atong basahon diri sa pipila ka mga pulong kabahin sa cross, love was compressed for all history in that lonely figure on the cross who said that he could call down angels at any moment on a rescue mission but chose not to because of us. Ayan, no? And of course, at Calvary, God accepted His own unbreakable terms of justice. Okay, no? So, klaro na ha? Kung sa ganito hinungdan, nga atong giprosesyon ang Santos nga Cruz panahon sa Semana Santa, aron pagpakita sa atong pagdebosyon sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Okay, klaro. Now, okay, nganong dili man angayan sa mga Katoliko nga moapil, mo na po no? Sa mga Bible study sa mga laing relihiyon, no? Ngano man gyud nga di man ta moapil sa mga Bible study sa mga laing relihiyon, ngano man? Because they have different interpretation of the Bible. No? The Catholics are basing on are basing our interpretation on the framework being given by the church authoritative teachings. Other sect basing on their own private interpretation. No? Sa to pa di gyud kaangay mag-apil-apil dito sa Bible study sa mga laing relihiyon, kaya ang ilahang pag-interpreta sa mga word of God binasi lang sa ilahang nasabtan ra sigon sa ilahang interpretasyon. Pero kita mga Katoliko, ang ato ang kanang gitawag natong pag-interpret sa Bible binasi gyud, no? Kanang binasi kung unsay gitudlo sa atong simbahan. So pa dili ni ato personal interpretation, kung dili we are basing our interpretation on the authoritative teachings of the church. Now, klaro ha? So kanang mga laing relihiyon ila ra gid ang panabot na. Kung ila ra gid kita dili ang ato ang panabot sa Biblia binasi sa kung unsay gitudlo sa atong simbahan kasi sila man adunay authority. Sa mga laing relihiyon ila ra gid na. No, klaro. Kung atong basahon sa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. So then, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the teachings we passed on to you, whether by word of mouth or by letter. Kung nabilisayon mga igsuon, barugi gyud ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo, pinaagi ba sa pulong o sa sulat. No? Kasi nagsulti ni ana si San Pablo. Meaning, kinahanglan nga, mubarog jud ta, no? Kung unsay gitudlo sa simbahan diri nato. Di kay mo ingon pagyudayon ta nga, mao ba di ay? Kanang ipangtudlo sa mga laing relihiyon, dili pag-unsa, ila-ila ra gid na. There is you are not basing it on any authority. Sa ila ra gyud, nasabtan mo na nga gitawag og fundamentalism. Kaya ang ila ra man yung nasabtan ra pod sila ba, pero personal ra gyud nila. Bunay gitawag na tog personal interpretation. Pero sa ato dili, bawal na nato nga maghimo-himo tag atong kaugalingong personal interpretation. Kinahanglan nga binasi gyud sa kun unsay gitudlo sa atong simbahan. Kaya sila may adunay ang simbahan man mga Bible scholars o uban pa mga kaobispuhan, aduna na sila authority pagpanudlo. Okay? Nahala, no? Ari kita sa laing pangutana.
Aduna ba Bible teachings about election? Naman siguro, no? Kung natong basahon sa Timothy chapter 2 verse 1 to 4, busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglang himuon ang mga pag-ampo, mga pangalyupo, mga pasalamat kanto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari o sa tao sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi, Dios don og subay sa ustong pamatasan. Maayo kini o magapahimuot sa Dios atong manuluwas nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Okay, no? Sa to pa ko miingon kita nga election gyud nga kanang miingon gyud nga dili ta makabasagin na. Pero adunay mga basihanan kung unsay angay nato nga buhaton panahon sa eleksyon. Sama ni ining Timothy chapter 2 verse 1 to 4. Awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglang himuon ng mga pag-ampo, mga pangalyupo ug mga pagpasalamat kadto sa Dios alang sa tanang mga tao. Alang sa tanang mga tao. Sa ato pa magampo gyud kita ng mga baka adu na kini mga pangalyupo ug mga ampo gyud kita nga unta makapili gyud ang mga tao ug mga maayo nga mga opisyal nga mao'y maghari ug magmugiya ug mangulo sa katawan. Okay? Klaro? Okay, ari na ta sa last nga topic mga higala. Why do Catholics confess their sins to a priest and not directly to God? No? Sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 6, but I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. So he said to the paralyzed man, get up, take your mat and go. Ayan, no? When the crowd saw this, they were filled with awe, and they praised God who had given such authority to man. Sa makakita o matod palagi, no? Niingon si Kristo nga ang aduna siya'y katungod, no? I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. Sa ato pa ang atong Ginoong Jesucristo, no, adunay katungod sa pagpasaylo og mga sala dinhi sa kalibutan. Imo mo siya man Son of Man. Pero kining maong katungod iyang gipaambit sa iyang mga sakop. No mo to be there, no? But I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. No? Sa to pa doon nagusay katungod pagpasaylo. Unya iya kining gipasa ngadto sa iyang mga apostoles. Unsang paagi? Matud pa niya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 sa 23. Again Jesus said, "Peace be with you, as the Father has sent me, I am sending you." And with that he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit. If you forgive anyone's sins, their sins are forgiven. If you don't forgive them, they are not forgiven." Sa ato pa di ay ang katungod sa pagpasaylo gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles sigon sa atong nasayran mao ang mga pinakauna nga mga obispo. No, sila may mga pinakauna nga obispo ug gani, no, mga obispo ang usa kanila nahimo paganing Santo Papa kisa man si San Pedro, ang uban mga obispo ug ang mga sigon sa atong nasayran ang mga obispo mga Santo Papa adunay katungod pag-ordina og mga kaparian. Noon niya ang mga kaparian nga ilahang nadawat, no, kanang ang gatong mga dawa napasa pod ang katungod sa pagpasaylo og mga sala. Sabi, no? Ha? So klarohon na to, ha, kung basig nangalibog mo din, ha. No? Why do Catholics confess their sins to a priest and not directly to God? Buod na itong una-unaon sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 6, matud pa diri, but I want you to know that the Son of Man has authority in earth to forgive sins. Nakakana sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 6 nga ang katungod sa pagpasaylo nga ang anak sa tao adunay katungod pagpasaylo dinhi sa yuta. Ato pa diri dili pa langit na kanang directly to God, langit man na. Ato pa dinhi sa yuta. Unya ang maong katungod gihatag sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga apostoles sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 at 23. Ingon siya, dawata ang Espiritu Santo ang kinsang mga sala nga inyong pasaluon dinhi sa yuta gipasaylo kini. Kung sa mga sala dili niyo pangasayloon dinhi sa yuta dili usab kini pasayloon. Okay, klaro? O na unya matud pa
dayong paghuman, no? Paghuman kining ang buhaton, no? Ang gihimo sa mga apostoles nangordina pod sila ug mga kaparian, mga kaobispuhan nga maoy gibinlan usab nila sa pagpasaylog mga sala, no? Nga sa ato pa kung mangumpisal kita ngadto sa mga kaparian nga gitagaan og katungod sa pagpasaylo sa mga sala, dinhi mismo sa yuta napasaylo ang ato mga sala. Nadungog yun nato nga napasaylo ang ato mga sala, no? Klaro? No, kanang miingon ka nga direct to God, dili man sa tamo supak ana, pero wala jud ka katungog gagipasay nakadungog gagipasaylo jud kas Ginoo. Pero kanang moagi kang kapari nga magkumpisal kanimo, nadungog yun nimo nga nakipasaylo kas Ginoo. Nagipasaylo ka pinaagi sa mga pari nga nihatag kanimo sa kapasayloan. Pero mga pari mingon, ug ako nagpasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Klaro? Nahala, no? So kini ato ang pagtulunan mga higala. Binasa gini sa mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Mo man pagtulunan nga gitudlo sa simbahan ug mao na po yung gipasa ninyo. Dili na ingon nga personal interpretation na pud nako, dili. Kaya og mga personal interpretation na pud nako, mo na po fundamentalist ana. Mo yun ay kanang gitawag na itong official teachings of the church about confession. Klaro? Nahala no man. Di na lang kita kuto, ako lang yapon kini yung ubus nga laga, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo, manalangin ka nato, Diyos magkaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.